Isa matod pa ka pulis ang nahilambigit karon sa insidente sa pagpanagpa sa usa ka sibilyan og miaksyon pa kuno og bunot sa iyang pistola. Ang maong panghitabo nakuhaan og video base sa kuha sa cellphone video makita ang pagpanagpa sa usa ka pulis ngadto sa sibilyan samtang naglingkod kini sa usa ka tindahan sa barangay Piglawigan, Esperanza sa milabayng gabi. Madunggan sa video ang panaglalis tali sa usa ka lalaking naglingkod og sa gikatahapang pulis. Sa wala pa matino ang hinungdan, pipila ka segundo ang milabay kalit nga miaksyon ang pulis, miaksyon og bunot sa pistola sa tong bahin sa iyang hawak ug gilayong gisagpa ang maong sibilyan. Sa karon padayon pa nga gipanubayan sa tigbalita ang mga nakuhang video og pahayag gikan sa Esperanza PNP kung aduna bay pulis nga gialigar nga nahilambigit sa nahisgutan nga insidente. Lakip na usab ang pagpanubay sa Police Regional Office 13. Ania ang tipik nga video atong lantawon. Ako pa inyong kasi ito ba siguro mo? Kanina mo bitaw sa pag-ipan ninyong babagare sige na ay tupag-pagpan ha? Sige!